Catholic Faith Video Edition. Visit our YouTube channel. Lakbay Katoliko TV channel. Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Maggisgot na punta aning usa ka mga grupo sa piniling nasod nga gitukod ni Ungkoy Agapay. Dito na organize sa Osmeña. Dili sa Jerusalem So nasudlan na to ni iyang programa kay giribat niya ang atong pamahayag regarding adtong nakasulod siya sa ako ang live nga nagisgot mi regarding kay Ungkoy Agapay. So niya ang video diyan gitawagan ko sa usa diha sa atong mga nagmanage diha sa radio station sa Pagadian City, si Brother Yotimio Villahermosa. Usa ni siya ka devoted Catholic po, gitawagan ko niya. Ug mao ni resulta sa among pagtawagay. Ako ni si Brad Eugene Gapo para sa Sambuanga del Norte. Niya nadunggan ako yung programa ron kay mo privat nga ako ang panag-sharing nga tigbagkay sa Facebook account. Okay. So na-mention nimo ang kini si Ungkoy Agapay. Okay. Inyo jung gipakadak-an og Ginoo niya base man gud kay nakoy nahinabi man gud dito sa Dipolog sa radio station, duha ka radio station na sa Dipolog, inyong pagkauban magwawali nga. Dahil nabasa na ko dito nga comment nga si Ungkoy Agapay Santo Papa. Saint Paulino Zamora Ungkoy Agapay. Katuning ga programa sa radio station, katuning akong pag-adto dito sa Dipolog. Dayon kaning niya nag-program sila sa radio station na invite ko. Samtang binayluay may ani og pahayagay dahil ni comment silang program Santo Papa jud kuno sa Agapay mo ning nahimo na kong pangutanan sa iya. Dayon. Ang pangutanan nako ani ayos ni Biblia ang pangalan ni Ungkoy Agapay nga mao himuong Santo Papa. Yara, abi nimo bro. Kini si Paulino Ungkoy Agapay dili na mo ni siya mabasa nga hain mabasa. Kay kung wala man may nagpamatuod ani niya nga sumalas mabasa si Paulino Agapay mao gi Santo Papa, wala may nagwali ana. So ang imong pangutana asyom. Di ba sa among pagmamatuod nga gitawag na mo si Ungkoy Agapay og Santo Papa. So tiyan ta ka ang pagka Santo Papa diha na to na makuha kung sibo ba siya, kung nagsunod ba siya sa atong Ginoo sa iyang mga tunog. Ingon ana ang among pag-adapt ni Paulino Ungkoy Agapay. Nya amo ang nakita diha sa iyang pagkatao. Okay. Why mabasa pero wa pud mo nagtutong siya Santo Papa. Ngano man nga sa inyo mismong membro nakabalo man ang inyong membro nga Santo Papa Ungkoy Agapay. Unsa man ni gitutuan ninyo wa niyo tudlo Ubuot-buot lang ni sa inyong membro. Nira, ang among gitawag legalong gitawag namo sa Santo Papa tungod kay ang definisyon niya among nakita nga sibo dito kang Kristo. Kay dili man gud ang tawo matawag og Santo Papa kung ang iyang pagkatao dili masibo, dili magsunod sa atong Ginoo. Mo nang si Paulino Ungkoy Agapay gitawag na mo Santo Papa kay sibo ang iyang definisyon sa iyang pagka Santo Papa based dito sa atong Ginoo. Okay? Sa San Mateo 16:19 niingon si Kristo kang San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi usab dito sa langit, ang imong itugot dinhi itugot usab dito sa langit. Pagkamatay ni San Pedro, kinsay gitagaan ni Pauyabe? Unsa pagkamatay ni Pedro kinsay gipadadaan sa mong yabe? Diba gitagaan si San Pedro ni Kristo og yawi sa gingharian sa langit. Pagkamatay ni San Pedro, kinsa may gitagaan ani ni San Pedro? Isip siya ay sumusunod. Nira, kung kinsa man gani ang gihatagan sa Dios Amahan sa maong yabe nga mao na po'y mo dumala sa pagka Santo Papa, depende sa definisyon. Siguro kinsay gitagaan bro, kinsay gitagaan baka hingalan ka ba kinsang tawhana gitagaan kung dili gitagaan ka ni adto sa wala pa si Paulino Agapay nagdalas bagong pangalan, kung na kay katudlo ihatag kinsa man. Ako'y nangutana nya ako'y pangutan-on nimo. Nausa man karon nangutana ka sa laing tao. Wa ka mangutana nga pupos dito kang Ungkoy Agapay. Mo nang giingon ta ka kinsa man di ay. Dapat kung mangutana ka pupos dito kang Paulino Ungkoy Agapay. Okay, walay matag. Okay. Ningon si San Pedro nga umuyon na Santo Papa sa simbahang Katoliko sa 2 Pedro Kapitulo 2 bersikulo 1. Matod pa niya,
nga adunay mga mini nga mga magtutudlo mutungha manudlog bakat. Ang pangutana, kinsay nito nga si Agapay o si San Pedro? Nah, di gipo ka dili si Agapay, labaw dili pos Pedro. Ambot kinsay mong giingnan na. Di ba uwahin naman kayo ni si Ungkoy Agapay kay nagparehistro sa siyahang simbahan nga piniling nasod? Oh, lagi. Karon, dili man ako matumbok nga si Apel si Ungkoy Agapay kay wa man kay ebidensya, wa po ko ebidensya. Ang akong ebidensya ni Ungkoy Agapay, ang iyang pagkatao, balaan, butli, dili sama sa ubang tao. Muna sa imong gibanggit nga kinsa may nahimong mini ane, si Pedro ba o si Agapay pa, kananduha wa gyud problema. So, apil gid si Ungkoy Agapay sa ulahi kay nitong haman. Ambot nimo kay basta kay para wa man may ebidensyang apil ba? Way kaliputan eh. Why ebidensya, mali na, why ebidensya, kaya ang ebidensya, ang ato gong pagbesa, bro, Dirita sa, oy. ang pagbes ko na to ining mini, kanang gikot ni mo si Pedro God, sa definisyon man God, di ba? Ay, amo man nakita ang definisyon ni Ungkoy Agapay, sibo sa gingharian o pagkamatarong siya pagkasanto Papa. Munang, ang imong gikotlo, di gina makaigo. Di ba? Unsa may buot ipasabot aning terminong Pedro, Brad? Unsa Aning ka? term Pedro, unsa may buot ipasabot aning term Pedro? Nganong si San Pedro gitawag man sa Pedro nga sino iyang pangalan? Natural, kay usagol siya ka tinunan sa Ginoo. No? Si Ungkoy Agapay tinunan ba sa Ginoo? Naon sa si Ungkoy Agapay, bantay ha, wa man siguro ka naminaw sa mong programa. Ako kang stutian. Si Ungkoy Agapay among gipamatud-an nga si Kristo nagdala og bag-ong pangalan unya among gipangita kung siya ba ang nasibo nga nagdala og pangalan. Karon, matur pa nimo kini si Ungkoy Agapay mao na ba ni? Yes, siya ang Kristo nagdala og pangalan. Asa mabasa sa Biblia, sita sa Biblia, letra po letra, si Ungkoy Agapay mo nang bagong plan ni Kristo. Niyan tubag. Wa gyud na mahayag. Ayaw lagi pag-asyom sa wa gipahayag, di ba? Assume. Ha? Ingon ka nga si Kristo na ay bagong ngalan. Ya imong gisibo kang Ungkoy Agapay. Yes. Ain man ni karon mabasa sa Biblia nga ang bagong ngalan ni Kristo si Ungkoy Agapay, sita sa Biblia. Ang among pagpamatuod, paminaw ha? Among pagpamahayag si Paulino Agapay nga mao'y nagdala og pangalan diha sa tong Ginoo, gipamatud-an namo nga siya gyud ang nagdala og pangalan. Nga naman, sibo una-una. Unsay sita sa Biblia kung gipangayo. Yara, tudloan ta ka bro, gapo. Ang among pagpamatuod ni Paulino Ungkoy Agapay nga siya ang Kristo nagdala og pangalan. Paminaw sa. Paminaw tubagon lagi ka. Paminaw sa among gipamatud-an nagbase sa pag-ila namo sa iyang pagkatawag buhat o kinaiya. Ha? Bantay. Matud pa nimo, asa man mabasa sa Biblia, awa po mahayag ana. Follow up. Sige. Gigamit man gud ninyo ning gipadayag 3:12. Di ba? Ningon nga ang makadaog gimuon kong haligi sa templo sa akong Dios. So kung pabilin siya ni hangtod sa kangturan, isulat ko diya kani ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa siyudad sa akong Dios ug ang bagong Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Kinsa man ning bag-o ngalan nga isulat diana? Ha? Kinsa nang ngalana nga isulat diha? Unsa nang bagong ngalan nga isulat diha? Kining pinadayag 3:12 brother Gapo. Ha? Nga ani ang Ginoo nagbagong pangalan. Unya ang pinadayag 3:12 implicit dili direct nimong mabasa. Di ba? Muna'y bantay sa mong pahayag. Dili man ka direct ka mabasa. Apil ba si Ungkoy Agapay ana? Paminawa ang punto kung siya ba ang nagdalas bagong pangalan, ayaw ng apel. Kaya wa may mag-ingog apel. Imo ra na. Sige. Siya ba gyud ang nagdala ana? Siya ba? Yes or no? Yes or no? Siya gyud ang nagdala. Nga naman. Okay. Nga naman, nag-define sa iyang pagkatao og buhat o kinaya. Siya gyud, wa gilain. Okay. Next kay motor kay oras na to. Okay. Next.
sa gipadayag 14:1 unya nakita ko ang nating kaniro nga nagtindog sa bukid sa Sion uban sa 144 ka tawo. Kansang mga agtang gisulatan sa ngalan o sa ngalan sa iyang amahan. Mao ning gitumbok sa gipadayag 3:12. Ningon kisa man ni mga tawana apil sa gapay ani. Nag-awit sila bagong mga awit sa verse 3 ha. Nag-awit sila mga bagong awit na tubangan sa trono o sa upat ka mga Binoy binuhat o sa mga pangulo nga wala makamao sa maong awit. Sa 144 nga gitubos gikan sa kalibutan verse 4 kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makighilawas sa mga babae, wala sila magminyo, nag-uban sila sa nating karnero bisan asa siya gitubos siya og mao ang una gihalat ngadto sa Dios og sa nating karnero. Question, kung si Ungkoy Agapay ni kung sao niya pagkapasaran ning minyo man si Ungkoy Agapay og nangasawa man. Bro, sa di pa ka nako tubagon. Unsa man day pagtuon nimo sa Ginoo kung magbatog kami niyon? Dautan? Kabalo ka, ha, bantay ha. Kabalo ka, putli ang Ginoo sama sa imong question, sama sa imong gibasa. Sumalas pinaday 14, di ba? Putli, wala mahugaway sa babae. Kabalo ka, ang Dios kung magminyo dili masabo, dili na to sabtong hugaw, di ba? Ngano man, kabalutan di na mo gamit og babae. Sa po na mabasa sa Biblia, brad, ang Diyos magminyo. Ha? Wala ka kabasa? Uy. Minyo man ang Ginoo. Basahi ko sa Biblia sitas nga ang Ginoo minyo. Mo ba? Kane. Kinsay asawa sa Ginoo ha, kinsay asawa, yang asawa ha, minyo ha. Sa Ginoo, si Kristo. Ang bagong secret. ngalan nimong gingon o si Kristo gyud? Ang secret. Unsa may maningon ka nga ang Dios nagminyo? Kinsay asawa sa Dios amahan? Di ba ang atong gipamatud-an bagong ngalan man? Di wala, ibalik tas bagong ngalan. Sige. Pasar ni Ungkoy Agapay ani nga naaman siya asawa og minyo man siya samantalang na ka wala makigilawas sa babae og wala sila magminyo. Mo ba? Sa una, ang Ginoo sultian ta ka wala gid to magminyo. Apan karon ngalong nagminyo nga si Ungkoy Agapay di man kapasar kay minyo man. Mo na imong question. So tama na sa panahon ni Kristo sultian ta ka wala gid sa makabatog pamilya siyang kaugalingon. Ngano man kabalo ka nga gilutos o gipatay gilangsan sa cross. Sa diha nga nagdala na sa bagong pangalan karon sa atong panahon nganong minyo man niya. Malakias 2:15 siya ang katumanan kay ngano nagminyo ang Ginoo kay nangita siya Dios dong kaliwat. Sumala sa Malakias 2:15. Mataka-taka. Kapataka-taka. Sure ba? Sige. Muna, brother. Nangita dyan Diyos nung kaliwat. Okay, kadyot lang ha. Okay. Hello, bro. Okay. Mm. So, padayon ta. Kaning ito nimo ba nga si Ungkoy Agapay pasado wa man magminyo. Usaon na gini pagkapasal? Wagi siguro ni Maminaw. Paminaw ha. Ang Ginoo kaniadto tinuod na sa una wala siya magbatog pamilya wa magminyo. Kagilutos lagi gilansan sa cross. Samantala karon nga nagdala na ang Ginoo og bag-ong pangalan. Sige. Amantay ba paminaw sa? Sige. Paminaw sa. Kung punto nimo, Paminaw sa. Nagdala. Paminaw sa ba? Nagdala siya og bag-ong pangalan naa na sa pamilya. Unsay purpose? Unsay toyo? Tungod kay nangita siya og Dios nung kaliwat. Siya ang katumanan sa atong panahon karon, ana. Sige. Dayon, unsa may question nimo, reaction? Sunod pangutana. Kaning giingon sa inyong sakop na si Paulino Samura Ungkoy Agapay, correct me if I'm wrong, kung mao ba niya ngalan. Saint Pope ang gititle. Question, kinsa may nag-ingon ninyo nga Saint Pope siya? Kinsa tawana? Nangita ka og kinsay nag-ingon
nganong nahimo siyang gitawag og Santo Papa. Sin Pope, Santo Papa. Oh, Saint- Kinsa may nag-ingon ninyo? Nga mahimo siyang Santo Papa. Dili ko mahimo. Kinsay nag-ingon ninyo nga si Ungkoy Agapay, Pope, Sin Pope, kinsay gaingon? Ang amahan. Ha? Niya ha? Bantay. Bantay ha? Sa gitawag ba na siya og Papa o amahan, nagpasabot ng amahan. Pope, sign Pope, sa Latin pa na, gikan sa Greek, gitawag og Papas, nagpasabot amahan. Ang titulo sa source, sa Britannica, niyang pangutana, kinsa man ang tawhana. Ang nag-ordina, kinsa may nag-ingon. Brad, unsay gigamit ni mga source Britannica? Oo. Oo. Britannica. Britannica, unsay gigamit nimo Britannica? Oo. Unsa man na encyclopedia na? Encyclopedia lagi na. Sige, dayon. Good. Na, bantaya. Palua. Mutubag ba ko? Giingon nimo kinsa may nag-ingon, di ba? Mao na sign Pope Paulino Agapay Santo Papa. So, kinsa mang tawhana ang nag-ordina o kinsa nag-ingon nga nahimo Santo Papa Ungkoy Agapay? Ang tubag kanang punktong nga nag-ordina, kinsang tawhana nag-ordina, nag-ingon, kinsay nagpili, dili na samag eleksyon. Ha, bantay ha? Dili samag eleksyon, dili pinagig eleksyon. Kung Sige. dili po pinagig tao. Bantay ha? Okay. Dili pinagig Sige. tao ang pagbunyag nga nahimo sa Santo Papa. Sige, Ha? Ang pagka Santo Papa, pagkamahan makita na sa pagkatao batasan diha sa pagkamaayong magbalantay. Palua. Oh. Palua. Unang giingon na mo Santo Papa si Paulino Sige, paluap. Agapay. Sige, paluap. Palua. Gigamit nimo ang Britannica Encyclopedia. Ako ni giklaro ha. Aware ka ba og kabalo ka ba? Aware ka ba og kabalo nga asa sumala sa Britannica Encyclopedia ang unang Santo Papa dihang natala sa listahan sa list of Pope chronological si San Pedro. Aware ka na o wa ka ma-aware? Kaniadto si Kristo sa Israel. Yes, aware ko na. Brad. Aware ka ba? Yes or no? I-aware lagi ko sa una dito sa Israel. Good. Sa Israel, aware ko ana lagi. Wa ko'y problema. Tinood na. Okay, good. Dayan. Kasi sa Britannica Encyclopedia, kay si San Pedro man ang unang Santo Papa. Gikan ni San Pedro. Kinsay ni sunod ni San Pedro base sa Britannica? Depende lagi sa iyang pagkatao, kinsay mo sunod. Dili, base sa Britannica Encyclopedia kay naka-record na diha ha, chronological list of Pope. Si San Pedro ang naguna. Base sa Britannica Encyclopedia, kinsay ikaduha si Ungkoy Agapay dili. Nya, sa atong panahon karon, bantay ha, sa atong panahon karon alang sa mga pagka-Pilipinhon, ang nagsunod gyud diha ni Pedro wa gilain si Paulino Ungkoy Agapay kay siya ang Okay. sibo. Base sa Britannica Encyclopedia kuno, gingon niya nga si San Pedro unang Santo Papa nya ni sunod. Giingon niya nga si Paulino Agapay kuno ang nahimo nga ikaduha. Tanaw na to. Britannica Encyclopedia ha. Si Poplinos ang nisunod, dili si Ungkoy Agapay. Munitimanan. Dara. Sunod, paluap. Base sa Britannica Encyclopedia ang nag-una si San Pedro Mano. Kinsa ang pinakalas diha nga Santo Papa karon sa Britannica Encyclopedia? Si Pope Francis o si Ungkoy Agapay? Ayaw apila na si Francis. Si Ungkoy Agapay lang. Naka-record sa Britannica Kay Encyclopedia. mahog man nag-imong ipagkapangka. Dili Base na sa pwede. naka-record sa Encyclopedia Britannica, kinsa may katapusan nga Santo Papang presente karon? Si Pope Francis ba o si Ungkoy Agapay? Sa amo lang side, pagka piniling nasod sa pagka-Santo Papa, at sa amo, si Paulino Ungkoy Agapay. Yang gidinay gyapon sa base sa Britannica Encyclopedia, dili si Pope Francis kay si Paulino Agapay. Tanawon gyapon na to. Britannica Encyclopedia si Pope Francis gyapon. Wa daw gini na aware. Inyo ra. Dili Sa amo. sumalag sa Britannica Encyclopedia. Sumala sa definisyon sa Britannica nga siya na sibo, si Ungkoy Agapay. Pakita ko definition sa Encyclopedia Britannica nga si Ungkoy Agapay na i-provide unsa nga page, unsa nga volume. Di lagi na nimo diha mabasa sa Britannica. Buot nang imo. Di po matawag buot-buot kay depende man sa definisyon. Okay. Ah. Ayon may akong tuuhan ang Britannica Encyclopedia o kanang imo.
Ang definition sa pagkatao gituhuan na to. Di paminaw sa hayon may akong tuuhan karon. Britannica Encyclopedia o kanang himo. Britannica, depende sa Oh. pagkatao nga sibos Britannica ang gipasabot. God, kay mo tuo magkata dili sa imo sa Britannica Encyclopedia. Base sa Britannica Encyclopedia kinsay katapusang Santo Papang presente karon. Si Pope Francis o si Ungkoy Agapay. Sa pagkapinili nasod nga sibos sa Britannica Brad, base lang sa Encyclopedia Britannica ha, imong giingon ng putana. Okay. Kinsay katapusan Santo Papa, si Pope Francis o si Ungkoy Agapay. ayaw lagi nag-apila ng Pope si Francis kay imo man ang sabongon. Ayaw sabonga, paminaw ba? Ayaw sabonga, mutudluanan ba magpangutana, bro? Ay, Di ba na, diri ka sa wala ako, ka diri ka nang utana ni Ungkoy Agapay? Paminaw ba? Ano pa magkakaroon sa pagtubag? Diri ba? Paminaw ba? Di ba diri man ka nang utana ni Ungkoy Agapay? Ngano ka pilon man na si Pro Francis? Ayaw sabonga. Brad, sayon kaya kong pangutana, oh. Paminaw, basta Sa paghulat ingon ka, kung ako na'y mangutana nimo. Kada lang ha. Bro, para magkasinabot ta bro. Mm. Ningon ka nga, ang Britannica Encyclopedia ang tuuhan, dili ikaw. Sumunya kung gingon nimo, base sa Britannica Encyclopedia, kinsa may atong tuuhan. Si Ungkoy Agapay o kining Britannica Encyclopedia ang nag-ingon nga, ang ulahing sa Papa si Pope Francis. Ang sibuan lagi nato sa Britannica nga gipasabot sa source kanang sibo siyang pagkatao. Kanang si Paulino ang Agapay, sibo man siya may nakasibo, siya gyud ang natawag og Santo Papa. Ang imong pangutana asay na una. Ahay tinuod nga nag-una. Si Pope Francis o si Ungkoy Agapay, kana si Pope Francis inyo na, wa may labot ana. Kaya kana popo si Ungkoy Agapay. Lagi. Ayaw lang, apil-apil lang. Mura man kang hawid o dungas itoy nga dili ikaw tagiya. Ay, suko, Brad. Relax lang. Wala mo ko masuko. Naro ba tayo Ikaw giingon, yun. Brad, nga? Wala mo ko masuko. Ayaw lagi Brad, paghawid hindi ka o tarungan. dungas itoy nga dili ikaw tagiya. Kabasa ka ng panultihan, bro. Pamirsunal, kaya ang tao galing mamirsunal ka na usa na ka paagi nga pildi sa kanunas ng tumpi. Ikaw. Oh. Wala lang. Wala mo ko personal. Namanggit mo ko kag Francis. Dani, Brad. Base sa Madukdukan ko Francis ni maduk. Gawa ka ba yung sala na? Ani ba? Sumala sa girehistro ni Ungkoy Agapay, unsay ngalan sa iyang simbahan nga girehistro? Nangutana ka na. Ang piniling nasod, giluwas, gipasiguli. Mo na naka-register. Asa man na mabasa sa Biblia, Brad? Ay na. Di ba namin? Di ba ni mo na? Asa man na sa Biblia mabasa? Di ba na mabasa ni Boss Biblia pagkakaroon? Pagulat lang. Wala. Bro, Next bro, question. pagulat lang kay mabot ra na nimo. Ang oras gamay ra. Sige. Ang oras gamay ra. Next question. Kining giingon nimo nga piniling nasod nga gi-organize yung Ungkoy Agapay. Kano saan niya ni gi-organize ug asa niya ni gi-organize nga lugar? Nya. Kaya na yung pag-organize ni Ungkoy Agapay sa piniling nasod, og asa kini na organize niya mao ni katumanan sa mga tagna. Ha? Siya ang katumanan. Anong paingon ko nga siya ang katumanan? Natuman kini nga tagna nga gisgutan sa Mikas 4:1, siya ang katumanan ang pinilinasod. Diin man nagitukod, diin ni natuman. Diya sa Sibulan, Panginoon. Direct to the point lang kay Panginoon sa asa man ni unang gi-organize yung Ungkoy Agapay nga lugar. sa Ano saan niya gi-organize? unang-una na-organize des katumanas panagna dito sa Sibulan. Gitawag karo Gosminya. Nana ang katumanan ana. Oh, dayan sa may imong reaksyon. Brad. Gasugod lagi day mo sa Osminya. Lisod pod kay human naman sa Israel. Lisod pa pagbalik-balik pag Israel, bro. Problema day kay made in Osminya, made in the Philippines sa manay mo. Ay natural kay mo man ay katumanas tagna. Naalag mo balik pag Israel. Ha? Unya, nasayod ka ba, Brad, nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagsugod sa Jerusalem dili sa Osminya? Yes, sugod ginasa. Sugod. Amay Sugod. na ni Rod. Amay ato kaning gasugod sa Jerusalem o kaning gasugod sa Osminya lang. Wagi na problema, wagi na sila supak ana, wa man na bagbangi. Ang panabot ra man nato. Problema ba tani? May atong dawaton og tuhan ang gasugod sa Jerusalem o gasugod sa Osminya. Nakalagin duwa kay nagsugod sa Jerusalem panahon ni Kristo. Pagpasiguli, nagdala na bagong pangalan ang katumanan niya sa Pilipinas.
Oh, nagidala ni ang kuya agapay. Kanagin duha. Di abra. Basahon ako ha, si Kristo namulong do da. Sige. Namulong siya. Ingon siya sa San Lucas kapitulo 24 bersikulo 47. Ningon siya. Oo, nga iya ngalan. Ngug sa iya ngalan, ang mensahe mahitungod sa paginulsol ug pagsangyaw sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Inyo gasugod mo kusinya, di mo pasado ana. Unsa may pangutanan nimo? Ang pangutanan nako, gasugod sa Jerusalem nya inyo ha gasugod man sa Ospinya. Hamay sakto kanina as Biblia o kanang inyong gasugod sa Ospinya. Niya ay. Magkatawa gyud ko nimo unsa may problema na kung magsugod tinuod ba gina paminaw ba? Siya hado di mo ani. Paminaw. Paminaw ba? Tinuod ba gina unsa may problema na nagsugod ba gina Jerusalem? Oh. Unya, kabalo ka sa Mateo 21 nga gikuha na ang gingharian gihatag sa kanasod, gikuha man guna gibalhin sa kanasod mo ni karon sa human dito sa Jerusalem nga gipakailap sa tibuok kalibutan kay minsay ang nagdala na karon ana ang bagong pangalan na sa Ginoo ang nakatuman ana. Wala tay. Unsa may problema anang Jerusalem, o Israel? Tinuod man na. Sa isa bro, nawala-wala imong signal bro, balik sa bro. Kajot lang. Sige. Ipakita signal. Hala, di maklaro imong kwan bro. Kajot lang ha. Di maklaro, balik ka to. Unsa to reaksyon nimo? Sige lang, itaas mo bitaw tag oras. Sige, pareha diri ba? Arong pagkapamahaya. Wala pangutana. Sige. Oh, isbato mo reaction bro. Wala tay supak sa gitawag na tuga. Gikuha ang gingharian kinana mabasa sa Biblia tay supak kana. Question. Ang gikuha man ni Kristo ang gingharian so ang gibalina ana sa Roma o Pilipinas. Unsa bro? Nagkurok-kurok pangita ang saktong signal bro. Wala yung Sige. signal. Padunggan ko. Di kay madunggog imong tingog pro problema ang imong mga music di kay maklaro. Di ba klaro? Sige. Oh. Sige. Ako makita ko na yung signal. Pangita sa signal kay nindot ka na imong pangutana niya ron maputol-putol di maklaro. Dunggan na? Oh, kana. Okay. Base diri sa Biblia, akong basahon na. Sa Biblia, sa San Mateo 21, versikulo 43, og nidugang si Jesus, busa sultihan ko kamo, nga ang gingarian sa Dios kuhaon ko gikan kaninyo, og gihatag ngadto sa mga tawo magkahatag maayong mga bunga. Watay lalis ani. Question, asa man niya gibalhin? Sa nasod nga Roma o sa nasod nga Pilipinas? Depende na sa panagna god bro. Dira ha. Sortian ta ka. Nganong siya man. Brad, paminaw. Categorically para Tubag sa ko. Wala ko mangutanag depende bas panagna. Dili. Asa man gyud ning nasura yang gibalhinan, Pilipinas o kining niya Roma? Amo gining Pilipinas. Siya gid ang nakasibo ani. Kay siya man sige. ang nahimong definisyon diha. Siya man nakatali. Siya man ang nakatuman. Siya man yun ang mabanggit ano ato ning katumanan. Gamay kay minuto. Sunod pangutana. Yeah. Sunod pangutana. Kung mabasa na ko sa Biblia nga nasod sa Roma dili Pilipinas, wato ninyo nga magwawali mong mini. Na, wa man ko'y problema kung duminaw. Paminaw ba? Wa mo ko'y problema anang Roma. Kay nalokbanon sa Roma, wa gyud ko'y problema ana. Ani ba, Brad? Oh. Ingon man gud ka sa Pilipinas. Oh. Kung may mabasa ko karon sa Biblia nga sa nasod sa Roma gibalhin ang kinghariana, admitahon ba ninyong bagakon mong magwawali? Adi po na may tabong bagakon, kawa may sopak anang Roma. Oh, deny. Kami Ano loko. deny? Paminaw ba? Wa gyud may sopak o argumento anang giingon nimo nga nalukop sa Roma. Wa may problema ana. Ang imo dihang problema nganong naabot sa Pilipinas nga gidumalahan ni Pulugapay. Pangitag pangutana diri sa amo Ayaw na. Kanang Roma ko problema ana. Ba di na ko Ya matod pa nimo. Sa ba paminaw? Matod pa nimo. Dili na ko Kung naa sa Roma, paminaw sa ba? Paminaw sa kung naa sa Roma, admitahon ba nimo nga Radio Philippines Network, istasyon Wala na. DXKP. Bakakon, matod ba nimo? Admitahon ba ninyo nga bakakon ang piniling nasod? Di gina mahitabo nga mahimong bakakon.
Kaya wa may problema anang Roma. Nga nalukop sige, na dito wala sa Roma. sila problema. Okay, good. Wala kay problema sa Roma. Diha, sunod pangutana. Oh, dayon. Sa Roma Kapitulo 1, versikulo 8 ningon, una sa tanan. Si San Pablo kayo na. Nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesus Kristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Question. Unsa man nga pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma? Kana bang nagsugod sa Usamis o kaning gasugod sa Roma? Unsa man? Nah, wagi problema na. Gikan sa Israel. Paminaw. Clarification lang. Paminaw lagi sa mga tuba. Nagipasalamatan ni San Pablo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma. Ni bang gasugod dito sa Jerusalem nga naabot sa Roma, dayon ni abot sa Pilipinas o kaning gasugod lang sa Usamis? Nyan tubag. Nyan tubag ha. Wa gyud problema ang mga piniling nasod gikan sa Israel. Nagsugod then niabot dito sa Roma og nalukop kini niya. Matod pa nimo admitahon ba nga asay tinuod kanibang natukod sa Osamis o Dipolog? Wa gyud problema ana ngano man. Okay. Kay si Paulino og gapay sa dihang nagdala nas bagong pangalan. O sa may problema ana? Okay. Matod mo wala kay problema. Next question. Matod mo wala kay problema. Oh. Ang pangutana mao ni. Oh. Nasayod ka ba nga base sa kasaysayan nga ang pagtuo nga ni kaylap sa tibuok kalibutan nga gikan sa mao ning simbahang Romano Katoliko? Yes or no? Anak, ikaw na may nangutana na ko ana. Listen po. Na. Nagbase tag kasaysayan. Layo Ingon na gid, ka wala nawa kay supa, lagi ka sa Sabi kuwan na sa- punto. Uy. Ingon ka wala kay supa kani. Base sa kasaysayan, nasayod ka ba nga ang pagtuo nga ni kaylap sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma, mao ning simbahang Romano Katoliko? Yes or no? Ay paabot lang ako yung mangutana nimo ana. Kay moingon jud kag yes. Naunsa man Naunsa naman ang pangutana? Ni mo ani nga imo ning programa. Tiraha, dili mangkok Roman Catholic Church. Ikaduha, wa po ko'y supak. Piniling nasod mangko. Di ba? Piniling nasod, wa ka kabalo. Usa ko ka piniling nasod. Ani ba? Yeah, popos sa pangutana kung unsa na yung piniling nasod. Ayaw ko pangutana na Roman Catholic Church. Wala Live ba yan problema na? live yan sa kanginan. Ani ha? Okay. Categorical ba? Mm. Nasayod ka ba? Yes or no lang ha? Nasayod ka ba nga ang ikaylap gikan sa Roma padulong sa tibuok kalibutan mao ni simbahang Romano Katoliko base sa istorya? Yes or no? Luwagyo ko yung problema kay kaduha di bago katoliko. Di ba? Okay, Kung sa sige, ito ba wala na kay kunin mo, problema. yes, Good. di Wala ko ka. katoliko. Good. Nga nung Wala nangutana kay ka problema. na ko, ana. Sige na, wala kay problema. Yes. Wala Sidungog nimo? na kung nagproblema ba ka, wala. Ang ako lang, isurno lang. O sige. Na-aware ka ba nga ang simbahang Romano Katoliko nga ni kaylap sa tibuok kalibutan mauning simbahan nga gitukod ni Kristo? Yes or no? Ay, sa may problema na ko. Wow! Naunsa? Nakaraman na diya. Huwag na kay Nausa problema naman diya. si brother nga. O sa may problema na nga lawas mo nas Ginoo. Lawas mo nas Ginoo. Lawas mo nas Ginoo. Lawas mo nas Ginoo. Diba? Aminado siya nga ang simbahang Katoliko lawas ni Kristo. See? Sige, kay wala man kay problema. Yeah, dayon. Ayon may atong pasakupan na ni karon kay wala man kay problema nga ang simbahan Katoliko Romano mo ning nikaylap gikan sa Roma. Okay na. Unya kining simbahan Romano Katoliko mo ning gitukod ni Kristo magkakay problema. Dayon. Karon ang pangutana, hain may imong pilion kaning gitukod niya ungkoy agapay nga gasugod sa Usamis o kaning giingon nimo wala kay problema ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo? Asa may imong Asa imong pilion karon nga matod nimo wala kay problema. Asa imong pilion og pasakupan. Dayon. Kani bang gitukod ni ungkoy agapay nga gasugod sa Usamis o kaning simbahang Romano Katolikong gitukod ni Kristo nga matod nimo wala kay gitawag na to og problema. dayon. Asa may imong pilion na ni? Sa taba, gubot pasabot mo ako'y magpili. Lisod pod. Ha? Ani usbon akong pangutana. Lagi. Sa Roma, ang nilukop nga pagtuo sa tibuok kalibutan gikan sa Roma, aware ka ba ani nga Roman Catholic Church niyon ka nga wala ko'y problema na? Dayon. Okay. Aware ka ba nga ang simbahang Romano Katoliko nga nilukop sa tibuok kalibutan gikan sa Roma, mao ni simbahan nga gitukod ni Kristo niyon ka wa po kay supa ka na, wa kay problema. Dayon. Question.
Asa may imong pilion o pasakupan o pabunyagan? Kining gitukod ni Ungkoy Agapay nga nagsugod sa usamis o kining Romano Katoliko nga gitukod ni Kristo matod nimo kay problema? Niyan tubag. Juan 4, Juan 6:44. Pamilaw, yan tubag. Brad, ayan na Juan 4 kay Uy. wa nag bersikulo nimo. O ba? Gipapili lang tika. Hain na ning duha. Niyan tubag. Juan 6:44. Ish. Kung pagbuot samahan, dili pagbuot sa tao. Dili ba? Ha? Wa mo mangutanag pagbuot masamahan. Oh. Ang imo bang katungod karon mo pili ka. Oh. Hain may imong pilion kaning gasugod lang sa usamis gi-organize si Ungkoy Agapay o kining Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristong matod mo wa kay problema. Wa mo koy problema nan duha. Wa mo papilion man ko nimo. Amay imong pilion na ni, amay imong pilion na ni. Wa mo koy problema nan duha. Unsa may problema nimo na? Ha? Ha? Wa mo koy problema nan duha. Unsa may problema na ko? Mooya na ka nga ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Ay, lisod pod. Gisupak ba din ako no man? Oh, naaraman na di. Dayon. Si Sais ningon man si Kristo. Maluwas sa signal. Wala, bro. Kita karon nga magpabunyag ka sa simbahang Katoliko kay man gitukod ni Kristo. Mao ba? Paabot lang. Pagbuot samahan. Nangamot ta ni ron. Ha? Ha? Brad, ganyan yung programa. Unsa? Wala yung signal. Nagwala-wala, bro. Hello. Oh, hello. Kana. Oh, gana. Sige. Unsa, Sa bro? inyong programa na imo nang ngawing ani. Karon ang pangutana ba? No. Hain may imong tuuhan kanibang Romano Katoliko nga gitukod ni Kristo. Ayun ka gitukod ni Kristo Romano Katoliko. Naaman sa gitawag Biblia San Marcos 16 nagkingon. Ang mutuog magpabunyag maluwas sa panadili silutan. Gusto ka bang maluwas? Unsa may problema na natuman naman na? Lagi ba? Di ba? Awhag na ni Kristo ha? Ang Lagi, mutuog awhag, lagi. magpabunyag maluwas sa panadili silutan. Gusto ka bang maluwas? Sisolo. Nganong di man gusto nga nahuman naman na? Good. Karon kay asa man ta magpabunyag sa simbahan tukod ni Kristo nga ingon og sakto o kantang Ungkoy Agapay nag-organize naggikas usamis. Nianto ba? Wa man ay problema ng piniling nasod nga gumalahan yung koy gapay o Roman Catholic Church. Magkabalo manubag ni. Ikaw ra may na problema na. Dili ba? Wala koy supat anang si Ungkoy Agapay ga-organize siya sa usamis. Wa kay sopak. Mag-organize. Wa kay sopak. Sige Ay, yon. nagkatungod. Kailangan siya katungod mag-organize siya. Iya na. But the fact ka ning giingon ako ba nga niingon ka Katoliko Romano mao din ning gitukod ni Kristo. Dayon. Asa man ka magbubunyag sa Kristo ug sa Agapay. Ay wala gyud koy problema anang giingon ni Simon gipangutana. Kadali lang. Dira ha paminaw tubag. Paminaw tubag. Wala kong mangutana dapat Simple kay na imong pangutana. Kada lang. Ang concern na ko mao ni asa man ka pagbubunyag kaning kang Agapay nga nagsugod sa usamis o kaning ni ang Katoliko nga si Kristo mismo ang sinugdanan. Wa gyud koy problema lagi diha sa imong pangutana. Asa? Di kita magkasinap. Mo na nga asa ko magpabunyag. Natural sa kang Kristo yung ko magpabunyag nadadala nas bagong pangalan karon walay lain pa. Lagi. Kay Kristo bagong pangalan wala man na magbangi. Wala man na sila mag-argumento. Lagi ba? Ka Kristo magata magpabunyag. Oh. Asa man karon muuyon ka ba nga kining simbahang Romano Katoliko si Kristo ang tagian? Yes or no? Nausa kisa ba ni sopak nimo na? Good. Kana ba? Di ka musupak muuyon ka. Buti pasabot karon nga magpabunyag gid ta simbahang Katoliko nga mo ni gitukod ni Kristo. Yes or no? Humana man ko na bunyag eh. Di, wa ko mangutana asa ka nabunyagan, Lisod ka nabunyagi wala. Lisod Muuyon Bob. ka ba karon nga matod nimo nga wala day kay supak nga simbahang Katoliko gitugod ni Kristo. Muuyon na ka karon nga magpabunyag gid Katoliko kay mao jud kay Kristo. Kay ingon man ka gadito jud kang Kristo magpabunyag. Natural ito kang Kristo kay mo naman ang bagong pangalan Paulino ang koy gapay. Naunsa na. Naunsa. Naunsa. Hello, isa pa kadyot ha. Hello, do. Sa kadyot ha, kadyot sa Brad Gapo kisa man eh. Si Baludo. Sige, unsa may salmo mo? Hello. Sa kadyot lang do, pamidala lang kadyot. Mo sunod lang karon do ha, ilapag nga do. Sige. Bro, Pwede ka mangutana bro. Pwede ka mo salmot unya dayon pagkahuman ni Gapo. Sa kadyot lang. Brad Gapo, go ahead. Sige, go ahead.
kining karon sunod pangutanan nako. Asa man gyud ka magpabunyag kay Kristo o kay ungkoy agapay? Hay ning duha. Unsa naman yun nga si Kristo si agapay usara man na. Ay, wala ko mangutana, gusto ko mas Wala ko may magpa De, lagi ba? Mali gid na imong pangutana. Ano man? Ang Katoliko, Brad. Ang imong pangutana wa koy supak sa imong reliyon. Katoliko. Paminawa. Oning gitukod ni Kristo. Lagi. Wa kay supak kana. Karon na wa kay supak kay mo tana ko nimo. Hain man ka magpabunyag yung kang Kristo ko magpabunyag. Ni dayon. Hain may ka Kristo ani kang kaning Roman Catholic Church ka wa koy supak ana. So buti pa sa buot ka Kristo ni Romano Katoliko. Hain may imuhang pasakupan na ron kaning ka Kristo ka agapay. Wala man koy problema lagi na kay uman na sila magbangi si Kristo si ungkoy agapay ngay mo ra mang panabot. Wala. Pakita kong sita sa Biblia nga si Kristo og si ungkoy agapay usara. Sita sa Biblia. Na kana ra gay imong pangitaon lagi. Mo ra gina imong kanya na mahayag ba din niya na. Bro, kana imong pangutana ba? Naa ba kay ebidensya na mahayag niya na? Kay nangutana man ka? Dili ba, di ba niingon ka, Brad, kani inyong programa, no, nahimo mo gawing sa mga naminaw, nga, no, imbes nga inyong dipensaan ni ungkoy agapay nga relihiyong pinili, nga giyas Ginoo, imo na minuong giuyunan ng Katoliko gitukod sa Ginoo. Lisod po na mo na gidawat man na mo na. Usa. Di sa ato pa, unya imo pa yung giingon, nga si ungkoy agapay og si Kristo, maura. Usa raman. Asa man ron mabasa ron, sita sa Biblia nga si ungkoy agapay og si Kristo, maura, sitas. Mora na problema nimo kay kana ra gay imong pangutana nga wa na mo gipahayag. Na, Brad. Bias kina, nga naman. Ikaw medyo Ayaw lagi, problema ni sa Ron. paminaw ayaw lagi pag-assume sa imong pangutana nga kagulingon ra ng opinyon nga wa Dili na mo to sa mong galingon, pahayag, Brad. di ba? Brad. Ha? Udi Dili gina, mo mali na, gina. paminaw, ha? Mali gina Paminaw, nga ha? pahayag Lagi, nimo. lagi. Ano? Pangutana. Ani, ha? Nag-assume kag pangutana nga wala Dili sa ba? mong deliberasyon. Kadali lang ba, Brad? Dapat kung Natay unsay giingon gikalit ka sa ng English, nimo Brad, sa imong paminaw, sa- deliberasyon, diha Paminaw, ka mo sa- focus og pangutana. Ayaw pangutana sa imong imo-imo lang. Ay, ipit naman ka eh. Di ba? Ano ba do? Ah. Natay giingon sa English term, it is very easy to claim, but it is hard to prove. Sa Binisaya pa, Brad, sayo ng pag-angkon, pero lisod ang pagpamatuod. Mao na, tinuod Ano na. ng pangutana? Pamilo sa. Dayan. Ano ng pangutana? Asa man mabasa isi pamatuod nimo sa Biblia, kanang imong gitalang Biblia ro na, nga si Kristo ug si ungkoy agapay maura. Na yon? Oh, be, ebidensya. Ikaw tubag ana kay wa may mahayag ana. Naunsa naman ninuon say wala na mahayag. Ikaw nagingon nga si ungkoy agapay ug si Kristo maura. Nawa, unsa nga mahayag? Siya ra ba nag-ingon ha, bantay ha? Ito ka din gi Kristo Ikaw- na. ikaw ray nag-ingon. nag-ingon. Iti pamatuod nimo nga si ungkoy agapay ug si Kristo usara. Sitas. Ikaw rin nag-ingon nga asa mabasa sa Biblia nga si Ongkoy og si Kristo o Sara, di ba? mo nang Gilitok na gitubag nimo, diba? ka. Gilitok na nimo nga si Kristo ug si agapay usara. Ang pangutana base sa Biblia unsay pamatuod ani kay sayon ra mag-claim. Opinion ra man imo ng kagulingon si mo pangutana. Ana untay mo pangutana, bro? Ngano si Ongkoy agapay o si Kristo nahimo mang usara? Unsa may imong basihan? Dili na mo Ano ba? ipangutanan ako. Tudluanan magpangutana, bro. Dili na mo ipangutanan ako. Dili na mo ipangutana. The fact nga namahayag ka nga si Ungkoy agapay ug si Kristo usara, unsa imong prohiba ani? Proiba. O prohiba noon. base sa Biblia ha. Unsa imong prohiba base sa Biblia na aba kay si tas mabasa sa Biblia nga si Kristo ug si agapay usara. Oh, yes. Kay naa sa Biblia sa San Juan Kapitulo 10 versikulo 30 si Kristo'y nagingon, ako ug ang amahan usara. Dayon? Question, si agapay ba ning amahan nga gimi ni Kristo niya? Dayon, sa may problema na. Oh, tubaga to. Duha ka pangutana ha. Unang pangutana, unsay sita sa Biblia mabasa na to nga si Ungkoy agapay ug si Kristo usara. Ikaduha kaning giingon ni Kristo sa Juan 10:30, ako ang amahan usara kining amahan nga gimension ni Kristo si agapay ba ni? Okay. Abili mo, bro. Ngano nakaingon ko nga si Ungkoy agapay, Paulino Ungkoy agapay o si Kristo usara. Kaya ang kinayago nagrepresenta man nagkahulugan Kinayog. sa Ginoo mismo. Sa ato pa kay ang kinayaman niya nagrepresenta sa kahulugan si Santo Papa Paulo Ungkoy agapay ang Ginoo kay naaman niya ang kinaya ni Kristo. Muna nga si Kristo o si Paulino Ungkoy agapay. Okay, good. Usara na. Sa paday, Brad, ug ang Ginoo na naan ni agapay, Ginoo po sa agapay.
lisod pod og duhay Ginoo. Usa na may Karon, noon. Brad, analohiya. Usa na may Ginoo. Analohiya. Brad, Mao naman analohiya. na. Sa kamisa, analohiya ta ha. Kay matod nimo kung ang Ginoo nang agapay, Ginoo pos agapay. Question, ang antipara na nimo, antipara po ka? Na problema nimo kay usa ra gid tag-iya antipara. Sa pagduha pa sa pagpulo pa antipara. Usa ra tag-iya ana. Analohiya o, paminaw. Ang rilo na animo, Dayon, buot magipasabot rilo po ka. usa ra tag-iya na relo sa imong giingon. Mali mo argumento. Nga naman. Nya ha? Wagi ka kasabot. Si Agapay kumo kay nang Ginoo niya, Dios pud siya. Bantay ha? Ngano makaingon mo kag Dios? Wala ani ba, analohiya Brad, wala magpasabot nga ang sanina ni anak ko, sanina po ko. Nganong siya man? Bantay ha? Nganong siya man ang among matumbok? Nganong si Paulino ang agapay man ang among matumbok nga siya ang Kristo nga nagdalas bagong pangalan tungod kay ang amahan na aman diha niya. Yeah. Maoy Basahon ako. Ha? O napatay oras dana. Napa. Oh, sige. Unsa man ning orasa mo man ninyong programa? Law na. Kita istorya ani ba unya? Bakuan. Sige. Wala na. Umana ang program ninyo. Ito na tayo mga 18 minutos na siguro na eh. Tas pa ni. Sige. Okay. Niingon si Kristo sa Biblia ha, sa Biblia ta. Ingon siya. Sa San Mateo 24:24 kay manong nga ang mga mini nga mga Mesiyas ug mga mini nga mga propeta naghimo sila dag kong mga milagro katingalahan nga nagpasalaag sa mga pinila si Dios kung mahimo pa. Kaning mini nga Mesiyas unsa man ni siya? Mao ba ni ang nag-claim nga siya Ginoo sa iyang kaugalingon? Yes or no? Di pod maigo si pong kuya gapay ana, depende sa definisyon. Ayaw sa ba? Wala kang muta nagdaigo ba sa gapay ani? Wala Kaning ni Kristo nga mini nga Mesiyas. Ang mini nga Mesiyas ko mao ba ning mga tao nga nag-angkon sa ilang kaugalingon nga sila Dios? Kung nag-angkon nga wala masibo, kung wala masibo siyang pag-angkon, tama ang imong giingon. Paminaw sa ba, Brad. Mao ba ni ang mini nga Mesiyas nga nag-angkon sa ilang kaugalingon nga sila mao ang Ginoo ug Kristo? Yes or no? Niya, mao gyud na nag-angkon nga wala masibo siyang pangalan. Dara. Kung nag-angkon siya nga siya ang Son of God nga wala masibo siyang definisyon, mao gyud na Antikristo. Good. Okay, Dayon. next question. Dayon. Kay maoman din ni nag-angkon si ang Koy Agapay, gaangkon siya nga siya Ginoo wala. Yes. Sa ato pa siya katumanan sa mini ani, kay gaangkon siya. Dili pod mahimo nga siya may katumanan kay depende. Wa man tay ebidensya. Wa man tay ebidensya, ingon naman diag mini. Kasabot ba ka? Okay. Unsay Ingon ka, honagway? Bro. Paminaw ba? Ingon ka Bro. nga masibo. Bro. Sige, kaning term masibo. Sige. Paminaw ba? Nakahibalo ba kag unsay meaning o kuana ng Antikristo? Antikristo? Kabalo ba ka Ang ana? Antikristo niingon si San Juan sa ako na imong gipangutana to bagon ta ka. Ang Antikristo niingon si San Juan sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18-19 sa King James version. Kining mga tawhanang Antikristong lamiin sa tong pundo kay dili sila kauban nato, mga kaaway ni sila nato. Po sure ba? Kuya Gapay kay ga-organize man sa giyang kaugalingon simbahan ang gasugod sa Osamis. Mao na Antikristo, ga-claim pag yun sa siyang kaugalingon nga siya Ginoo. Pastila na lang yung dolor. Wala. Di na mo mo. Layo ra kay tinuod na. Issue na nimo. Nagigamit nimo ang Wikipedia o kanang Britannica Encyclopedia. Base ra ba sa Britannica Encyclopedia ang unang santo papang natalada si San Pedro, ang kaulahian na si Pope Francis. Wag yung Kuya Gapay dong. Bro, sultihan ta ka. Tuganan ta kay kinsay ka claim ana. Unsay bot pasabot ana mini. Bantay ba? Yan isa, Brad, pa-explain ko. Kanin yung programa, no? Pasalamat man ta kay gitawagan tam yung team nyo, Brad, yung team nyo. Ang inyong programa, no? Sa tinuod lang, mga naminaw karon, no? Sa kuto, maabot ng atong panagsibya karon sa atong radio station. Taman sa naabot. Nahimo ning awing ng isang programa sa piniling nasod, nga, no? Imbis nga ilang dipinsaan ng ilang simbahan nga muna kay Kristo, ilan ang giuyunan nga simbahang Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Di tapos naminaw karon diha. Balansi na lang mo. Kung ako saktong sin English ko na common sense, panghawa na mo ng gasugod na gusamis.
Unsa man tao eh. Unsa man benepisyo ang gasugod ra go sa amis, ang Pinoy ra may nakabenepisyo ana kay ngano man, ang gobyerno ra nakabenepisyo ana kay gabayan nagtas kay na rehistro sa Secret Exchange Commission. O ba? Ang inyong kalagana wa gyud mo'y benepisyong kaluwasan na. Agoy. Tinod ka. Munang ang comment sa tong amigo diri karon ng response sa ko agoy. Dayon. Labaw pa ni sa agoy. Labaw pa jud ka sa agoy yan eh. Matabi nagmataga kag impirno, maagoy jud eh. Sure ka nga mo description jud na igo miya na. Ang 100% kay ngano, ang simbahan matod pa sa atong gibasa ganina sa San Lucas 24. Dayon. Nagsugod na sa Jerusalem. Wala Sige. nasugod sa Bro. Amina sa Oh, sige. ang simbahan nga gitukod last ni one mo Cristo. bro. Last bro, kaya stay calling ka jud ha. Sige. Oh. Salamat na lang. Oh, sige. Sa sunod na po higayon ha. Sige. balik lang sunod. So, ako magpasalamat ko sa mga naminaw karon. Inyong nakita ang maong pagbinayluay na mo sa iyang programa bahin sa pangutan na og tubag kamo nalay balansi, di ba? O nahimo gid taon sila nga mga ingno na to nga naawing-awing gid taon ang ilang programa nga ano imbis nga ilang dipinsahan ang ilahang piniling nasod nga magitukod ila na may naunguyonan katoliko ang gitukod. God bless.